Hello guys, majong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa mong channel ay and Mariano Pamili. Karon day guys, mga kong nanay mga saha sa ijang mga buwak kay itanim na datos pilar kadto sa pud medad tumupudyo. Ja. Tanaw po kong Ate Ruby dari kay ijang mangipang-arrange sa buwak. Tanawan ninyo guys, nice lagi kaadyo ijang pagka-arrange. Tara guys, da gipang-arrange ni Ate Ruby ra ka nice kaadyo. Na, dyan giutrog tanam. Dyan gilumbay na. Huwag pa ninahuman guys. Dapat ay dyan ipang tanumay da. Dyan pa rin pang espon rin kari. Kana. Yung mga ning saha. Mga kanidya. Isbag tanam kaya na nga. Dapat mag-aban nga impyod. Diya guys, mari ang gipangadjong nanay. Diya agkaring gabi-gabi diya. Punan pa rin na. Kayang itanam na ito sa pilar. Naroon na kay umulan tubig. Kaya pa diya, mga pagkudaring nanay. Ganahan ko dani. Huwag ka ng gabi-gabi ka na na. Mga ko diha. Kanang mga banda day guys. Ibalhin na na datos pilar guys. Kaya sa manang ugangan. Ipatanang radar kaya di kawatan dito. Diyan na pang ibalhin dito. Kaya ito na mami mo po dyan. Guys. Di ako sa kalabungan kay Exaliana. Naitok mi nanay kay kuha igbadri kakao na kaligid-ligid nako. Kuha nga ni ba guys? Nga ni may janggi pang sugong nanay kay sakit magtail nanay. Ako na naman nagkuha. Bitaw guys di silbig di kuhaan kay sa puton man kanira mo janggi kalingawan. Paghanon na raman kay balag mga laos. Gihangat ko. Is bakilid. Sakto ragod ni. Yan na! Dara da. Dah, gadagan-dagan. Yan na! Aw, lahiin may ning dagan. Silik si Arman. Di na kasaputan. Unsa may mong ingon? Namatay ta. Unsa? Namatay ta. Lagi ba? Apa isa? Nabilik te. Ikaw, panggidawa na mo dito. Adyo mo pangibugno, ha? Nabilik te. Hello, guys! Magkuanday meron, guys. Si Ate Ruby maglumpia nga gulay. Vegetable lumpia. Vegetable lumpia. Magtiro amo ni... Sama ni? Sama ni? Pang... Stock lang na mo sa rip. Isa na, tay! Diara ka nag-vlog ko. Stock sa rip ni, te? Musig na nag-rito yan. Kung ganahan magluto, mag-prito. Kaya huwag prito yung tanan, ma-intunsis. Hindi, ma-crispy. Wala na. Sura nga sa babaw, ma. Ni, Hala, manihapon Asa? ang nag-nips mo ka. Ay, kang pa sa babaw, ma. Manihapon ang nag-nips. Tutok ka lamang. hala, Ruja. Kapaakon. Ako ang tatang yung vlog yung taga nas programi. Abla. Upa natin, kaya mo man to sa mga trabaho. Kaysa Tutok naman ba? kaya komisyon. Nagahang manguda lang kabisi na si Jang. Dara deg sa akin guys da nahinugnas katong gidani ko an. Gidas ka Valencia. Arang lami arot ng isa. Lami ag sa akin ni. Ilan ni Ate Willie Tita og ni? Dita. Chris. Naman to sa ningarino. Chris Ashley Salisi. Salisi lang no. Hala, salamat. Ato na ko na kaya kami rakit na isa komisyon. Kaping. Kanina ayun na. Ito. Dahil nga mo ko na akong gat. Tapos, Okay, dari ka magdagbal ba ko ah. hindi ko sa'yo. Baka, Ano man eh? Pitsi-pitsi? Kanang kuha ni si Jang, kanang puto mo siguro ni. Hindi, ano pa sa labong ni Plano, may puto. Kang puto tay? Ano Hindi naman? na makagluto, lino, lagi kang kaon. Kuhan man eh, saging. Saging na te, ano ni? Mudang pareho ba? Ay, nai. Tutug sa tanga. Ano saan si Jang? Mura maghumuko na mura gwa ka sabot. Harina.
Hari na tina. Ayaw ito gati nung doon. Kaya kong pitsi-pitsi. Bugas. Sako. Nag-deliver og bugas isa ka sako. Ano bugas na ay mag... Mahal na. Golden lover. Kuya gaan sa bugas tayo kay golden lover. Ana Bulawang gugma. Bulawan. Bulawang gugma ko no. Huwag nito tayo pa. Golden mo ka na. Golden lover lagi. Halos ko yung sa golden. Doon pa may bi. Isahon pa ni Naday isang Isahon sago pa nga ni- kuan. Ano ba yung isa diyan? Ha? Ano yung giluto nito? Unsa? Ano yung giluto? Para ugma. Vegetable. Restock na mo sa Lumpia tay. may ganahan mo kaon. Diyo na. Gadi karne. Kani kay kuan ni kanang daghang benefits ni kay karni ni. Puro utan. Aro man ako daan. Basa, Dara kay. batong. Ang winong na sa day, sa tao na. Isa ba na? Carrots na malagi carrots. Karot, sayuti, waas jay kuan katong munggos nga Hanin yung puti ente. Hanganda na ti. kuan. Polio mas guro ni. Ay, abi, gabid. Nagkunis-kunis ang kuhan guys, lumpia wrapper. O kani, kisahan pa ning ate Ruby. Di ni tanan lutuon kay, og lutuon ko tanan, di na makrispy. Diyan nagluto rin pa si Jag balbacoa guys, diya. Nami ka, ang balbacoa. Awa ninyo. Favorite ni tatay, balbacoa. Dara guys, balbacoa ang giluto ni ate Ruby. Diyan gisabaw-sabawan kay lami magnay sabaw. Ang lami araw budget guys na. Magbakuha na day. Balbacoa, matud nila. Dia galuto, raka, siksika jo. Siksik na titijan ng murag wak-wak. Wak-wak, Kaya kagaya. murag nakwak-wak na man ko. Mura lagi ming gamig sa bauti. Ang kumusap-sap ni sunod. Kaya magluto ko ko anak ay pasajan. Magluto pas ate Ruby guys og sapayan. Kay da may sapayan gi ning abot mas pura may nagdag sapayan og isda, ja lutog. Sapayan. Sapajan mo ka na. Sapajan kuno istire kaning reklamo. Sapayan og sapajan maor man na. Sinibo man ng pasayan mo sa Cebu. Pasayan. Naghana garlic eh, kunin ka ng Pagkanin ko ng ahos kay mawa ni mga wak-wak dani. may wak-wak eh yun. Ay, kupit ko na eh. Gusto ko na ba ito? Ay, Lami nagsabaw. Kay sa bawang presko din pa. yung ganahan. Di ba may kisabog nga sa payan sa mga? Nanay kay sabaw lagi. Ano ba sila? Saan din natin nigluto? Pwede mo pagsinigang eh. Yung po sila mga nasa sinigang, as naman. Asluman mas tatag sinigang. Sa bawan na naman eh. Kiligon ko no sa sinigang ti. Sa bawan naman eh. Kana lang imong insa ni mong pagluto. Ang kuan kay kuan man to kanang naman to'y butter. Butter. Huwag mo to'y sabaw kanang garlic butter man to kanang gigisa na ba sa garlic kanang gigisa na sa ahos. Hipon. Ang nga hipon. Kauwanan man kagi. Wala kay kahutang na to, mabuan na itong libuan. Nami nagkabuwakan na tos gawas guys gi palami ang ate Ruby. Kita mo, jang vlog na pa jang vlog. Mo na subscribe din ninyo gijahang YouTube channel sa kanawa pa nagka-subscribe. Kaya rong malingaw mo si Jahang Magdarin Garden. Buktod dito pa diha. Ruby Provinciana ijang YouTube channel guys. Palihog subscribe. Bitaw lang ug ako lagi mang hugas ba. Sige ka ba sa bilhan. Kay grado mo ba? Kuya pag panday diha.
engineer. Dara guys, ready to cook na. Agkare day igisahon pa na, and agkare mo na nagipabukal para sinabawang hipon. Hi, Lula Linda! Ikaw day, mama. Hi, Ma. Hi, Lulu Pablo! Unsa medyo kuri-kuri diha. Kani? Ano may nganda na? Kanang Skype. Day mo duwa kag tablet day. Di sa. Nga naman. Adlok mo tayo sa. Di man hadla ka to ding imong giduaan kanina. Kaya take of tablet, Ma? Kaya take of tablet, Ma? Ay, magduwa ko. Kay magduwa ko nga ngupkup man ka. Sibuyas naman. Tapos isa to anak pa, huhuy ng pila. Iyang buko yun. Kaso magangutay sa. Anong ka to, manabitiwak-wak das imo. Oh. Nay ko naman. Nay, sabi? Naman. Nay ko Kujaman. Nay ko dapat likse. Nay ko dapat likse. Nay ko dapat likse. Ano mo pang gibogno ha? Likse, nay ko dapat ang ulikse. Maminawa bi. Ikaw naman sa isa, nay ko dapat ang utay sa. Nay ko dapat Kinsa may imong dari? si dati diri mi tay sa. Og si imong mami? Si Mami Yam atay sa. Imong ate? Nas tubigon? Si Ate Joshua tay sa. Og si Ate Janet day, nakalimot na day ka. Magtakot ka mama? Likse, love you Likse eh. Kanang pa na katad to Likse. Nabiliksi ko, no? Press ang phone. Pwede ka na ning hipon ay. Nagduwa ka. Batang arot. Likse eh. Kiraga mo sa danda. Di am sa Balba po og hipon. Sinabawang hipon. May imong magsabaw ka day. Higop ka sabaw day. Ana. Ikaw be. Higaw ko na. Nahihapon ta guys. Unsan sa? Nahihapon ta. Manihapon pa guys kuno. Isliksi. Si Aliana ma? Ingna. Aliana. Ngayon ko Likse. Nahihapon ta guys. Manihapon pa Mama Ale. Nahihapon ta ma. Lola. Lola. May nahapon ta Lola.